tugutin na lang ko puhon nga mohatag ninyo og seminar na gyud, no? Seminar about good governance. Karon gipaningkabutan ni nako nga to summarize, to capsulize aron nga makita nato ang dagway unsa gyud kaimportante ang maayong pagdumala. So niya dinhi kini gitawag nato the summary of good governance. Unang-una, ang moral integrity ensures leaders to act justly and fairly. Unta, ang atong mga pangulo mulihok gyud nga matinud-anon o patas nga paagi makiangayon. Sumala gayod sa kabubuton sa Dios. Kay kung naana nato ang moral integrity, mugawas gyud kanunay nga maoy nindot nga dagway nato nga mga Kristiyanos. Kay sumala sa kung giingon kaniha, ang moral integrity dinhi makita ang kaligdong sa Diosnon og tawhanon nga katarong. Meaning, we are always connected to the vine, always connected to God. Kung kanunay tang konektado sa Ginoo, ang Ginoo uban pod kanunay kanato, magapanalangin kanato. And then second, the participation fosters community involvement and shared responsibility. Kinahanglan gyud nga we involve ta o makalihukan sa atong katilingban o sa atong simbahan. Dunay daghan kayong mga hinabangon diin kami nga mga kaparian uban sa atong obispo nagpasalamat ninyo sa mga panahon nga dunay mga kalamidad sa inyong pagtubag, pagpaambit, dunay mga kalihukan daghan diin nahimo mong kabahin niini. Inyong involvement, inyong participation dako kaayo og tabang alang kanato. Mao ni ang nindot, no? Bisag wa tay kwarta pero ngano man nga nakatabang ta sa atong isikataw. Unang-una, tungod kay doon na tayo pagtuo sa Dios. Kanang maong pagtuo sa Dios, nga atong gihupad sa buhat, maoy nagdasig kanato sa pagpaambit unsay naa kanato ngadto sa uban, labi na sa mga biktima. Lonob, linog, uban pa ng mga kadaot nga nahitabo sa atong katilingban. So, kana mo'y nindot kay natong tan-ahon. Participation. Doon na tayo dakong kabahin alang sa kalambuan sa atong katilingban. Ikatuha, role of law, tagingon ako kaganiha, protects rights and maintains justice for all. Agsunod, transparency promotes trust through openness and honesty. O ang sunod, accountability ensures leaders are answerable for their actions. Mga pulong o buhat sa mga leaders, ato na kami tulubago ni ana. Sa matag desisyon nga mong himuon, matag pulong nga mong gawas sa mong baba, matag lihok nga mong himuon alang sa katawhan, we are accountable to it. Accountable kami. O uban sa panabang sa Dios, uban sa inyong pag-ampo, giyahi pod mi, uban ni pod mi, aron nga magmadasigon. Diin dunay katawhan nga miuban ka namo, sa pagpangalagad, mulahong pod ang among pagpangalagad. So salamat kaayo ninyo, salamat kayo sa inyong suporta. Alang ni ini, tungod kay kini mao nakahatag ka namo og kusog, kadasig o kalig-on diha sa pagpangalagad.